Dos ang tubig, kung may relief channel. 95% na nga kumpleto ang mga relief channel sa Butuanon River nga tinguha nga makatabang sa problema sa pagbaha sa dakbayan sa Mandawi ilabi na karong ting-uwan. Ang maong kalambuan gikonfirmar ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez suban sa department head sa maong syudad. Matod ni Cortez, gisugdan nila ang dredging ni adto pang 2022 human sa dakong baha nunot sa pag-backflow sa tubig sa sapa sa Butuanon. What we did was dredging. Kay sometime like September 9, 2022, after Odette, na compounded ang problema. After Odette, mga debris na nakuan sa baba sa Butuanon. And I think Buddy can discuss later, no? He can show you pictures what really happened. Ang naitabo ato from Odette, ang debris na puno, napay mga silt. Usa sa ilang paningkamot gawa sa declogging og dredging sa kasapaan og creek sa dakbayan, mao ang pag-atiman sa pagkolekta sa basura gikan sa matag lugar sa ilang syudad. Mibutyag ang pango sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mandawi, Buddy Ibanez, nga ang pagbara sa basura sa Butuanon River ang usa sa dakong rason sa pagbaha niadtong 2022. Is clogging in Butuanon River. So, ang Butuanon River is like an artery. So, with the clogging during that time, mura siyang naka-atherosclerosis. So that's why makita na nato after na siya sa Odette. Then, kana siya area after Odette, after 3 months gihapon, dayon pwede na siya kalaktan ng tao. In fact, na inspection dito, mao na siya. Naginay picture diha nga Taliwa sa pagpaningkamot sa dakbayan nga mahingpit ang relief channels, bibutyag si Attorney John B. Biton, Assistant City Legal Officer, nga dakong hagit paalang kanila ang pag-relocate sa 20 ka pamilya aron makumplito ang proyekto. Nagkanayon si Biton nga una nang na-relocate sa LGU ang 200 ka mga pamilya nga nanimuyo duol sa sapa. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.